Hello my dear! Welcome to another grammar lesson nga binisaya ang explanation. I'm Teacher Maya og tagaan na pud muna ko karon og short quiz. Let's start. Unsay sayop ani nga item? Mao ni ang sayop. Kani unsay sayop ani? Mao ni ang iyahang sayop. Kani unsa kahay sayop ani? Maupod ni ang sayop dinhi. Kani unsay sayop ani? Mao ni ang sayop. Dinhi unsa kahay sayop? Maupod ni ang sayop. Now nganong mao man to ang mga answers? Let me explain. Ang sayop nga gipangita ani nga quiz related sa paggamit sa saktong pronoun in relation sa iyahang antecedent. Ang target nato ani nga quiz is ang atong nahibaw-an about sa pronoun-antecedent agreement. Ang antecedent ang word or words nga gipasabot sa pronoun. Kasagaran ani mga nouns or pronouns ra pod. Pareha aning example, Daniel loves his dog. Kaning his nga pronoun ang gipasabot ani niya ang gi-refer ani niya ang noun nga Daniel. So kaning Daniel mo ni iyahang antecedent. Kinahanglan nga ang pronoun ug ang iyahang antecedent mag-agree in terms of number kung singular or plural ba, or gender, pareha aning his or her ba. Sa item number 1, ang sayop ani ang pronoun nga them, dili ang options A, B ug C. Kay ang A, sakto ra man ni siya nga adjective. Close, walay D, meaning naghatag og attention sa details. Wapoy problema ang option B kay ang news, sakto ra man niyang forma sa uncountable noun nga news. Okay ra pod ang pronoun nga she dinhi kay ni-refer man ni siya sa noun nga Cheryl, singular og female, so she ang pronoun. Sakto pod iyang case kay subjective man ni siya ang subject sa verb nga found. Ang sayop dinhi ang them kay ang gipasabot ani ang news. Pero ang news, uncount noun man ni siya, walay plural form. Ang pronoun ani niya, singular form ra pod. So dapat, it, ni, dili, them. Number 2, way problema ang option A ani kay ang verb nga place, sakto ang iyahang form nga simple past form sa verb ug ang situation, sakto pod nga pang simple past form. There's something wrong sa option B nga luggage kay uncountable noun man ni siya, wala siya plural form ug sakto ra ang iyahang pagkagamit. Tupod ang pagkagamit sa conjunction nga so that kay ni-introduce man ni siya sa rason nganong iyahang gibutang ang luggage duol sa door. Ang them ang sayop dinhi kay ang gipasabot ani niya ang luggage sa sentence. Pero ang luggage uncount noun man ni siya, so dapat singular form ra pod ang pronoun nga mo represent ani niya. Sa item number 3, sakto ra ang and dinhi as determiner sa interview kay countable noun man ang interview. So pwede ta mo gamit og article nga and kay singular form ang interview ug nag-start sa vowel sound. Sakto ra pod ang pronoun nga they dinhi kay gipasabot ani si Jane og John. Duha, connected gani sa conjunction nga and ang subject plural na siya. So plural ang pronoun nga mo represent nila. Sakto ra pod ang hadn't dinhi kay past perfect nga tense. Ang helping verb hadn't kung negative form.
Pang past perfect structure pod ang sentence kay supposed to be ang preparation sa questions mag-una sa pag-approach for an interview. Basta ang action mo'y nauna sa lain pang action sa past, pwede na nato gamitag past perfect tense para mapakita na nga meaning nga nag-una ni siya kaysa aning ang his ang problema ani kay wala na mo represent og sakto sa iyahang antecedents nga Jane and John og pronoun nga they. Kay subjective case niya, they man, dapat there pod ang possessive case form ani nga pronoun, dili his. Sa item number 4, why problema ang verb dinhi nga met kay past form man ni siya. Hitabo man ni siya last year. Wapoy problema ang singular form sa girlfriend dinhi kay meaning usa ka girlfriend. Ito pod ang preposition diri nga at kay pwede man nato ni siya gamiton kung ang event gihimo nato nga location. Ang there ang sayop dinhi kay ang iyahang antecedent ang one. Usa sa mga boys. Dili ang tanang boys ang usara. So kay boys man ang usa ani boy. His ang saktong gamiton ani dili there. Item number 5, way problema ang pagkagamit aning neither nor or correlative conjunctions dinhi. Sakto ra ang pagkagamit niya. Dili pud makaapekto sa meaning ang hug kay nagpasabot ni siya nga panghitabo ni sa past. Ang there ang sayop dinhi kay basta ang antecedents gi-combine sa correlative conjunctions pareha aning neither nor or either or baka ha. Ang pronoun nga mo substitute ani nga antecedents mag-agad sa pinakaduol nga noun sa pronoun. So ang duol diri kay daughter man, singular nga babae. So her ang sakto unta dinhi. Kung sons pa ang gipauwahig sulti, okay ra ning there kay plural man ang sons. Ug mao to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Thank you so much for learning with me. Have an amazing day.